panam, Edgar. Ijay syudad tatang. Kas iti singawd, inamanan sa rungkaran ni Silya. Kahit kaano ngay pasyar mauti bagbaga manubyam. Nabayagin ngay istoryam day ta anubyam. Ngam di mo pa inyam amo kada kamay kaninanang mau. Wunto Adan tulat ta kaday. Makumikumpay lang amin ni Silya. Ay, na yan. Mapanan titawan, Edgar. Alukuyam tinubyam, tagkasar kayaon. Madanon tulat ta kaday. Di kaya ganat. Talin-linayin may pailati ayan-ayat may. Tapnusan amak kusal. Nasaya at magtaimay ka, Edgar. Agda problema. Ha? Inya day tangay Silya? Ay, delayed man ang tisweldo mi. Adanas kan abayada, ngamawan pagbayad ko. Sana problema day ta. Ada kwartat. Naglako ak itimulak abens. Natsambaak tinangina aprisyaw. Ha? No kasta, nakaapit kan itimulam anatang? Wala. Apay manuti ka sa pulang. Ibagamtek kang ka. Kwa, 3,000, Edgar. Ay, sigay. Mabila nga. Dahito inay. Oh, agyaman na. Ay ayatin ka unay. Agkasartan. Ha? Agpaisaw. Kaya mo ti pa ikasar kanyak? Wen, ng pagsaritaan tantupay anaimbag ti may papan iti dayta, Edgar. Saan pa'y nga ita? Kahit, anyay, rumor ta. Intag pasyar. Kasla masadutak arumor, Edgar. Inaklaangan mangi take out iti makan. Ta dito'y talaangan amangan. Anya? Pasensya ka na. Ngumawan ganas ko arumor ita. Ag food trip talaangan dito'y dagos ko. Auntie, anyat trabaho dyan nobya ni Insan Edgar? Sales lady ka no, iti may sa amor ijay syudad. Ay, adan sa mga makatawanan ng agnubyo, Dante. Una, nga maging gaita. Saan mi pa'y anakit kita ti bagbaga na anubya na. Wang nga raw. Di na pa'y mga minipasyar dito'y lugar tayaw. Diyak man amaw iti dayjay akasinsin maw. Wano, saan nga takayat di babae ti umay dito'y? Wan siguro Tasigon kinidgar, managbabain ka naw tinubya na. May mayat kumamalaang ano mamamuyaw. Nabayagan ngay bagbagamay. Ngam saan mimot amauray. Di namot ipasyar dito'y balay tinubya na. Di na pa'y langarod ikasar? Agurnong dakanupay. Kaanon to pa'y ngay? Mapmapanan ti tawan. Ay nakaanakan, day tangarod mo ti bagbagami kini Uncle Mau. Ngumawan pa'y mo. Diyak mo kadakwada. Insan, damag ko nakatsamba ka kano iti presyo ti mulam anat nga. Wanin sang. Talagang agsuswerte ka, Insan. Ay, mabalin mo ti mga sawa. Ado siguron turnong mo. Awan pa'y nga raw. Kasano nga awan ka nagsasaruno ti pa nagswerte managlakaw? Kwa. Ado ti pakausaran ti kwarta insam. Kas kumaitan niya. Kabaro ka mo, Insan. Awan paggastusam. Adamo business Dante kan uncle. Tadapwis to da ijay ila pagtagilakwan iti ikan. Ay, kwa. Basta insam. Ado ti paggastusan. Iso nga, awan pa'y urnong kao. Ay, nakalako ka man iti mulam manatang. Agpasyudad ka man nga taan, Edgar. Awan tatang. Tapag saritamin kanisilya ti kasarmay. Ay, nagsayatan nga nakaw. Ay, sige, ikasar mo nga rodan tinubyam. Ang among pa'y magkada kami nga umuna. Di na nga rog masangaw. Tama kumikom iti trabaho na. Sa nabali tayo kasar kon iti mabiyay. Malala. Di yun ibaybayag. Tanay, mapaanan titawin na nakaw. Malakayan kan abaraw. Umayak man na nang. Nay, nakapasyar ka magdanay. Apay ngagmay may saka. Ayan ti asawam nga ay. Nagsina kami? Anya,
Apay ngay, nagapa kayo manain. Uy, pinapanaw na iti balay da. Isungag, naedak man nanditi balay. Anya? Jak pagtatak ko nanday dya babae. Saan na bali ha? Saan kami mo ta nagkasar? Ay, una yan aya. Mala, tulungam lang arudan ti kabsat mo ngagtalaw. Wano saan, da kamay ti tulungam nga aglako iti ikan ijay ilay. Wintaw. Masanutak pa ila ita. Kahit ko ti agina na. Tumulong akto ano gumagetak nanang. Planok nga ro ti agsubling agtrabaho di syudad manong igar. Angem, kasla masadutak mo tin agtrabaho. Apay, awan naman na maurnos tinagbatan nyo ti asawam, danay. Awanan manong. Nagsina kami na talaga. Inaldaw mo lang agapa kami. Iso, bay-bay amon da jay. Ay, anya. Si kangay manaw. Damag ka, kada ka nung nubyam ija syudad. Ay, danay. Kit ikasar mo na. Alalukuya nga rudan. Hindi na pa'y magkayat. Ay na, di mo ibay-bayag manong. Ay, wam. Tanay, mapanan titawan. Asawam kiting. Aw, ay, nagatang ko amin na nakasapulam dito boarding house mo, Silya. Kumplito man nanti, bastaw. Agyaman nak, Edgar. Ay no, mababainakan kan. Adon ti gastos mo kanya. Awan anyaman na. Panagri na ngaming kaasawa ka. Ha? No payawan pa'y napasamak itinagbaitan ta, panagri na kaasawa ka. Uray siya, Edgar. Kasla asawa ka matan. Respetuang ka nga main. Ay ayateng ka. Ti kaya ko kay nasinaw ka nga idatag ko iti altar. Nagsingpet ka abaro, Edgar. Kahit kasano ngay. Pagsasaritaan tayo kumanti kasarta. Apay, adda ka di aramaten tangag kasar. Kat itad mo mat kanyak ti kwartam. Ada sa bali latit itagaw. Ada nakalasin na para iti kasarta. Ah, kasta ka di. Iso nga awang problema iti magastaw. Tulagan tayo iti kasaran ta dumanong kamay. Ah, ay uwan. Kaya't kumatan ti makiasawa kin ka, Edgar. Iso na lang, tadapay ngamin tultulungak akabsat ko nga agad-agal. Ha? Doa semestri laangan, Edgar. Makalpas ton ti kabsat ko. Ay, Edgar, maawatan na ko ma. Sabi ko mata mauray na. tunggal idarirag ko ti kasarta. Adala tama lapid niyo. Pasensya kan talaga, Edgar. Sana bale, taubing tapay mo't. 38 mo lang, kat 27 ko mo. Lumakaya ka baraw. Iso ang madanaganat. Ang mga no ikalang naktaw. Saan? Ay, ayatan ka. Apay ko mga aramitak dekta. Diyak ka ba ilan ti maisinakan ka? Ngamin, nagsaya at kaunay kanyak, Edgar. Sa pala ko tadi nakto pasakitan. Sige, awamata latan. Ang patgam ko matikid daw ka. Ipashare kay di balay ta, kaya da ka maam mo dagiti dadakkel ka. Ha? Sige. Patgak day takid daw mo, Edgar. Basta anusan nak ko mga orayan na. Diyak pa'y lakayat ti makiasawa. Taadang pa'y tultulungak akabsat ko. Wan, maawatan ka? Gapotay ayateng ka silya. No kasta, nagpasyudad ni Manong Edgar, nanang? Una, tanakala ko manon itimula na anatong. Talaga mat ni Manong Manipod adan nobya na di syudad. Kanayo na nga wan dito'y balay. Agbalin sa muten si Tiboy ti kabsat ka. Ay kat gagangay na iti agay ayat kastamot laken ka idi Dimot adda idinubyam ijay syudad. Kanayon mo iday nga istoryaan nga adda nubyam iday. Idi nanang. Nabayagan na nagsina kami. Aguray ka. Dimot ko nam a sales lady iti mall JX mo idi ijay syudad. Woy, nanang. Apay, anya trabaho tinubya ni Manong aya. Sales lady mutla ang iti mall. Ay, kastaya? Ay, ang mga nagkatrabahuan da iti X ko iday.
Agyaman at tayo manugo ka ngagpasyar iti balay may. Mabainak mo't ngamin ka. Kanayon ka apaayon. Iso nga ita, pagustuhan ka man mo't. Basta saan tapay lang nga agkas-kasar Ang mga no ikasar na ko no makaawid ta iti balay yun. Saan? Saan ka apirsahin? No talaga di mo pa'y kati pa'y kasar kanya. Respeto kami na desisyon mo silya. Agyaman nak Edgar. Nagaro doon agrubak ka. Tagawid tayo di balay may. Nay, nanang. Nagdakkel mo da kardero ti pagluto niyo. Sino tinutlutuan niyo? Sumangpot damanong mau kan tinubya na numadamdama. Pasyar na tinubya na dito'y balay. Nay, imbag man. Ay, nasaya ta. Tapno amu yung tinubya ni Manong. Wan nga raw, nabayagan na kayat mi amakita. Iso nga agluto ak iti pagsasangwan tayaw, anak kaw. Silya, isod na ng kintatang. Naimbag nga oras yun, tata, nana. Kastamot kan ka, balasang kaw. Ay nabayagan na kaya da ka makita basahang. Iso na yung bagmitata nakapasyar ka dito'y nanumu a balay may. Makumikumak ngamin iti trabaho, tata. Ay, simangpot kayo mag... Ha? Ha? Danay, ni Silya. Kayan ayat kaw. Silya, ni Danay, kabsak kaw. Ay, sigay, mabit laang tayo nakisaganan ti pangaldawan tayaw. No kasta, Dani ti pudpud no anagan ti kabsat mo. Kaya Dani mo talaga. Amang matin ti sa bali anagan na. Baro pa iti kabsat mo? Barumanin tanagsinadan iti kinalibin na diti lugar may. Anya? Ay, panawang ka pa diti balko na. Tayo naman agsodal iti nyog. Uminom ka man iti tubog ti nyog. Sige lang, Edgar. Silya. Nasaya at tayo masidag ka. Awanan ka iti ba Ay, Silya, pakawanan na ka. Ulbud ka talaga. Isumot la sa bali anagan timbagam anagan mo kanyak. Tapi naglulukwan na klang. Pakawanan na ko ma. Sorry. Sana balay. Tadamot ang tikabsat ko akasukat ko. Patsya ka maipatag na ka ti hustaw tikabsat ko. Sana mabalay. Kalpasan ti amin. Kas jela ti kalakanakan ka ti panang panaw mo kanyak. Idinamuam ama si Kugak. Pinanawan na. Kumusta gaham ti sikog mo iday? Awanan! Naalisanak! Gapo siguro iti pan naka-stress ko. Isuan naalisanak. Anya? Dani, ayayatan ka lang tangaging gaita. Pudno akinagura ka. Ngamruming bawmutlat ta tinalaw sa panagayat ko kan ka. Ayayatan ka. Kasano nga tikabsat ko? Saan ko ngay ayatan, Edgar? Ha? Pinaramat ko lang ang tapno malipatan ka. Di ka pulos na pukaw iti puso kan panunod ko, Dani. Si kalata di ayatak. Please, amumata si kati kaunaan nga inayat ko. Ituloy ta ko matirelasyon ta, Dani. Pangasin. Pakawanin nak, Edgar. Ngam no amok akabsat mo ni Dani. Sa anak-anak relasyon kan ka. Ay, Silya. Saan ngamin nga imbaga ti kabsat mo ti pudno anagan na? Iso ajak amo ang kabsat mo gayam. Laging itak. Ngampot dentan ti amin kadata. Ay, ayatin ka, Silya. Maasi ka kumamakanyak, Amo mo, kasano ti panagayak ko keng ka? Nari na muday ta. Ang mapay ngay ka lang na utay. Pakawanin na kumain ka. Ni Dani ti ayat. Manong, pakawanan na. Awan plano ka mang pasakit kang ka. Jak ni namnaman ni Silya mo gaham ti bagbaga manubyam. Nagsublit ti sigud arek na kwa na. Apay asak pa'y tinapili o pasakitan. Apay nga nagkurangan. Apay akas to ti mabal pasamat.
Inayat ko iti gusto ni Silya. Impay ko amin na panawag na atensyon ko kung kuwara. Pinangnamnaman na lagaya amit awan. Awan puso na. Kasto lagaya di subad na iti aglalapusanan. Ngayon pa ko kung kuwara. Pati dagiti naglakwak iti natangamulat. Inintag ko kung kuwara. Amin nakidawon na itagaw. Ay atagangaro na ita Silya. Ang yaman naman, napasaginan na may lagayam. Ay, Pasensya kan Manong ah. Ay, awatam ko matigasat mo. ha? May saka ba? Nagsina kay lang arudan, sinublihan pa ilaan. Hindi mo pa ila ipabigay magkanyak. Napyakan ka, taububing ka ngamyak. Yang ay, agbaka ko na baraw. Iso nga ipabigay mo latta ko makanyak ko ni Silya. Lading ita, Manong. Ang ay ayatak pa ilagayam ni Silya. Ha? Pumano kayo ngarudan? Sana dito iti pag nakita niyo. Umadayo kayo. Diyak kaya't na makita ti panagro-ro pa yun, ha? Nay, nanang. Dakay mahit. Sumrak kayo ah. Ay na, siya kung tipim masyar. Tadi kay mo't makalagipan nga agawid ije lugar tayaw, danay. Kumusta kayaw, kinisilya? Nabayagan, ngagdandan na kayo kinisilya, danay. Apay, awan pa'y plano yaw nga agkasar. Awan mo trabaho nanang. Nagsapulak pa'y iti trabaho. No kasta, awan pa'y la trabaho, ngaging gaita. Ay nananang, sadot day tang anak yaw. Ha, Awan pa'y serbi na amaskulado. Di man agtrabaho. Siyak timang manggad para iti pagbiag mi. anya. Agtal na ka man Silya. Manulat sweldom ka, sales lady ngay, nagbasik. Amo mo't gayam abasay. Ngam apay adinak tulungan ng agtrabaho. Ha? Isubli kun tanak yo kada kayo nanang. Kanayon kami metlang agapan. Ha, Nauma akon iti kinasadot na. Naimbag pa'y ni Edgar. Adayugayam anagaggagat ni Edgar ngam sika. Isong agsina talangan. Uray ta saan tamat anagkasar. Kan awan anak ta. Sina di sina. Day talang ay. Nagsina talang rod idain. Hanggang nakisinubyan ka pa ilang aming kanya mait. Pinilit nak. Ala, husto daytan. No kadayon kayo metlang agapa. Nasaysaya at lang agsina kayaw. No, kasta, nagsina kayong kinisilya, danay. Huwag manong. Makauma ti ugali na. Sublatan manan ano kaya mo. Anya? Unay ka ti pa nagkikitam kada taon, danay. Apay agbibisinak iti babae. Ha? Agbaka ala brown. Yung ti sublatek ti subsobram. Di uray awawam may. Uray sa anak agwapaw. Amok ti agpili iti agbaling nga asawa. Kukwam lang nga. Tanabayagan na nalipata da diya babae. Ay na. Ay, bakit kaya? Talagang agsuswertiak itibyak ah. Haw! Ay. Diyak mailadawan ti kinaragsakaw. Di ka unay agragsak. Ah. Ta mga numa-overjoy ka kat maatake ka. Saan? Danag mo na ya. Ay na, ay sos. Naala konti na pangabakak iti rapel draw, bakit? Ay kat inta ibang kun Agure pa. Ipapas ko pa'y nga gaman, tinapangabakak akwarta. Ang mga numagastos mau iti awan ka iskan na. Saan? Agrubot ka kiday. Taintaman ag-swimming. Anya! Sursurun ta amin a beach resort. Tay papas naman kinitag bakasyon. Kakaiso na nga da kwartata. Di ka unay aggastaus bursyaw. Idulin mo kit diti kwartam tapag negosyo ta no isaw. Tapno addamot pagbirukan ta. Madalagan o kwartatan. Nya pala sa pulam. Nalaka maibus ti kwarta. No awan na pintas apang ibautam bursyaw. Apay nga may nga ibaot mo ta kwarta ngay, mate. Ibulsa. Saan nga ibaot? Ay, di ka man nagbalin a piluso po bursyaw. Amok ang maawatam ti kayat ko asawan.
Malaki din. Agrobot ka natin tagpasyar. Bye-bye amon ta agobra iti daga. Anda makwartatan. Ay, bang restaurant tapay. Sa tumapan ag-swimming bakit? Waiter! Ag-order kami man iti fried chicken alitson. Ken may sa pitcher ajos. Ken Ay, may ayakan sa. Ah, Daytoy man ti inted da pagkitaan iti order o. Dito iti pangkitaan ta iti orderin ta. Di mo iririyaw, ta kababain. Si kantikit kita undag iti kabay ta. malagaron. Mangpili kan iti orderin ta. Darasam ko ni mabisina kon. Orderem amin na nakayat mau ta damat pagbayad ta. Kakaiso na abak ng taitan. Tangiwat mo. Ah, Anya mo tikas tang ibagbagamon, Borsyo. Di ka lagbain. Tata Bursaw! Umaya man! Woo! ay dumanon ka, Willie! Adak dito'y unag, tilugan ka! Ala, nukas talugan mo na tata. Ah, Wayne, Willie. Kagagatang ko'y di kalban. Iti tausan to'y kutsa ginatang ka. Second hand. Ang mayos laang, ta kondisyon pa'y mate. Ay na, talaga swerte ka itatawin na tata. Saan lang nga itatawin? Kanayon aswertiak. Apay, mano na pangabakan nyo aya, iti da dya rapil draw. Damag ko dakil ka daw. Apay, ada milyon. Ada! Ha? Manungay a milyon tata. Basta! Ada milyon na. 1 milyon. 2 milyon. Uno 3 milyon. Basta ada milyon na. Di mo damagan numanaw. Ha? Ay, tata. Di barato ngay. Ay, kawa na. Sana problema na ita. Mabit lang. Daita. 2,000. Ay na, ha? Agyaman na ka tata. Nalugi nga mintay mo ula ka na tayong. Bagsak presyo, mate. Iso asayang tinagpuunak. Ikang ka pa itinayon na. 1,000. Ay na, agyaman nagtatabor siyaw. Nagsayahat ka. Saan kagaya man naimot na dokwartam? Amok nga mintirik na ti marigrigat. Iso amaawatan ka, Willie. Nagdalanak da ita. Marigrigat ang maiday. Iso nga itata na pintasan ti panagbiag ka. Tumulong nga kadag iti awanan akasken ka. Ay na, imbag man tay mayak diti balayo, tata. At dadagos kwarta. Uwin tamok tirigat yo asa nga pamilya. Tawang ka nga rod trabaho yung agasawa. Nga ron. Ay na, adan igatang ko itigatas ti basit nga anak ko. Ay na, agyaman akmanan, tata Bursyaw. Awanan yaman na. Nagdalanak na kita. Tauray na kami hindi ka ni bakat ka. Ay, marigrigat kami, mate. Ado, at utang mi ini. Iso nga amok, tirigat yo ita. Tanagdalanan mi ka nga round. Iso nga ita, tanapintasan ti biyag mi ka ni bakat ka. Tumulong kami kadag iti marigrigat. Share your blessings akunada. Nay, kunak nawa sino tinakasapato sa nakasikawil dito store. Si Kamagayang Bursyaw. Apay, di da mabigbigay na nasimang. Nakapurmak lang, di da mabigbigay. Apay, papadamaya. Kapaya kastaw na ya por mamita. Ay, awan! Ipadas ko lato in order ko iti online abadaw kan sapatos ka. Ay, kagat-gatang mo dagita suot mo. Way, nana! Imbag man. Ay, da kayo nga. Papananyaw. Umayak man umutang dito yung store ni Lolita. Awang bagas main. Awang pa'y masiran. Ganami na masapsapol ni kusina. Manaw, akaban abagas ti kasapulan nyo. Ay, tasya kontimang bayad. Umdasan, ti dua akaban. Ay, sanan. Kababain mo ta. Ay, saan man? Diyak mang lukaw. Ilibre kayaw. Taibingay kumati grasya. Anawat ko Ay na, sanan. Idulin mo kidi sa kwartam. Nanaimbag lang adan to ka tunyo iti asawa minto nagkapsot kaya.
Ay, naada kwarta mi na. Apay, di yun naman ayan na nga bakak itirapel draw. Namwak ka ng kasapulan nyo mo't day tangay nabak mo Lalaki din. Bayada kung tidwa kaban. Tay librik day takada kayo na nasimang. Ay, malaki, makamo kang ano da, borsaw. Inta ibang kunti kwartam, tanay maibusan iti kaiitid mau. Di ka madanagan. Tanang ilasinak iti 100,000 nga ibang kuta. Ay, itid kantumot nga itid iti kwarta, nga uray di damit agdaw-dawat. Kayat mo lang nga ipasikat ka dagiti tao nga da kwartam. Kaya't kula ida tulungan. Kay numaibos ti kwarta tangay. Di ka ka di madanagan. Tanda manan parapel ro dahin tun umay alhawas. Ay na, apay, amom nga raw, no mga bakan tumanay no saan. Ay, sus. No naparabor ka. Nalakala sumangbay tigrasa kan ka. Iso apatsik ama nga bakak tumanain. Imbes na pagnegosyo ta kumati kwartam. Inton sumarunaw nga dama pa nga bakak. Tay sunton ti panagnegosyo ta. Ay, sapay ibagbagam amilyaw tinabak mo. Ah. Iso nga ti ammo dagiti tattaaw, dakkel tinapangabakam. Ti ammo da adda milyaw. Kaya damit at talaga milyon tinabakaw. 500,000 ko naman. Ha? Sardengan man ti panagpaspasikat mo, Bursyaw. Siyak ti mababaing iti kastangar aramidam. Awan dakes nga aramidak. Sa anak nga agtatakaw. Isu nga awan ti rumbang apagbaynak. No kasta, inikan na kami ni Tata Bursyo iti kwarta mo, ili. Uway! Yung ka may dumawat na, tama nga nung may busang ka. Kung agiwarwaras iti barataw. When di mawat akon, mabainak ko mga minturturod ko na. Ay, kaya't natagiliblibray ng runa nung ado ti tao nga buy-buya. Kastaya. Sige, inaktuman ni Jabalayda, tabarang ikan naktumanan. Manuti ka sa pulam, Elma. Da kayo, ano manot maitad yung manan, tata. Uray utangag, tao sarakin to nagpasngayak. Sampay mga minanagbunga dagiti mula mi anatang. Sige. Anay ko 5,000 pisos. Tulong kun kada kayaw. Ha? Agpaiso, tata? Saan yun napabayadan? Wait! Barato yung kanya daytan. Ay, nagyaman ako na Tata Bursyo. Nagsingput kagaya mamada ni ti kwarta. Saan ka naimot? Ambak, tirigat. Tanagdalanak dayta. Iso nga itata na pintasan ti panagbiag mi kan ni bakat ka. Ay, tumulong akmet Iso adi mon bayadan dayta. Tatulong kun kada kayaw. Nay, apay nga inalam ta iduldulin ta kwarta, Bursyaw. Ada pagaramatak. Anya, nay, apay ngay, di mat ibang kuta dayta. Awan usarentan. Apay, naibusan ti kwartam. Awan nga rudan. Ay, awan nagmamaayan dagi di akwarta. Taimpadawat mo matamain. Awan pa'y pakakitaan mag. Madamit Jay ngay magkutsita. Aha, manulat balor day jengay. Dakdakkel ti pukaw mo. Sana bali ata intulong ko mait. At least, intulong ko. Saan ko nga imbisyaw? Kay papanam nga raw. Anyat mapan mo gatangan. Awan. Basta nakpaduan to'y nabatbati ako artata. Anyat kaya't mo asawan. Ay, basta rumwarak. Sige, tamapanakon. Di naktaktakan. Sanayin sa? Ada ni Tata Bursyaw. Ay, awan pa'y nga raw duwilay. Kung ano, ada talakwa ko may tinwang no kaya na. Amo nga mga do kwarta na kahit. Isu alakwak man itinwang. Kasapulang nga minti kwarta. Ay na, awan igatang may baro. Apay na ibusin tayo na pangabakan ni Tata Bursyaw. Awanin kat no impadawat na amin ang. Ada tay basay ngay duldulin may. Ngamin nala naman. Diyak amaw no napananan. Tasaan anagawid idikalman. Ay, ang mga noday di pistahan, hindi ka bang ibang nga barangay? Anya? Ang dapustahan, hindi kahit. Ang mga no nakipusta? Anya?
Anya? Awawisin ang amin idi namin sa nakalman. Ang imbaga ka diya masangaw. Amangan ano iya tinapanan na. Insa bakit? Adakan. Kain apeng at sangsangit ka. Awan na hindi ka kaisuna, kwartata. Hinuldap-dak. Dandanidak insalvage. Ay na, agtal na ka, Bursyap. Tiko namyak amaw. Nagkapukay jay pistaan. Tapnoy bagakan kanya. Sinurot ka jay pistaan ijay kabangibang abarangay. Ngamjak nagpakpakitakan ka. Nakipusta ka ijay, katnabak ka. Ha? Iso adi kag libak, Bursyaw. Impaabak mo ti kwarta. Iso adi kagin sa sangay. Bakit? Sorry. Nasuli sugalan, nagisugal. Makitam, di husto ti atap kaw. Ha? Til-tiliwan ka lang. Ngam agpaisugayam, anapam mo impusta ti kwarta. Ha? Ayawan mon, Bursyaw. Di kag pampanunaw. Sinayang mo ti kwarta, sinalbag kalaklakayan. Ay, sorry. Bakit? Kat! Anyat kwarta ta itangay. Sapay awan bagasun, awan pa'y maigatangan iti sidaan. No ko naktumot ngamin ngag negosyo ta, ngam di mo kayat. Anya nga ita, awanan Kas kalapimpiman manun, Bursyaw. Mga nan, Bursyaw. Anyat masida bakay. Tay nabati itay agsapa nga ulot tinapa. Ulo laang, awan bagi na. Awan tasindatan idi agsapa. Ay, Aganos ka, taawan mo't maigatangan iti sidaan. Awan pa'y kat mantika, kas kada asukar kan kapin Ay, ala tarumwarak no madamdama. Hindak agdiskitar iti kwarta. Nunang idulin ka kumaidi iti kwartam. Kunak ngamin apagpuunan ta iti negosyo dyan nga abakam. Ngam agpakalaing kamot ngamin akun di padawat iday. Nakaraman kalat basay. Kunamatlan asino kan nakapalpalang gwad. Ay, ala, huston bakit? Di na konsermunan Tad adala maestresak. Tata Bursyaw. Kumusta? Itala makita ka Di kan sama rumrumwar, di tabalayaw. Ay, may estresa nga minwilay. Ay, agpabulod ka man iti kwartang baraok. Ala, pangalangay iti kwartak tata. Damag ko naglako ka kano itinuang. Ang kwa, igatang ko iti buryas, tinaglakwak. Tataraanan mi kanibakait. Padasa mi mamutagtara ka iti babay. Kay bingayan na matan atan ay kasapulak ti kwarta. Ay, awanan kami ngamin ita. Ay, pasensya kayon tata. Adamo ngamin na isang ratan na ti kwartak. Idi saktiadan, tinultulungan ka. Ha? May salakid daw mo, iday, itag ko adagaws. Panunutom kumamit nagitin intad ko kang kaiday. Takhalagatan, tintad ko atulong ko ka, wili. Iswarong ba nga subalitan nakmita? Subalitan, tikinasayat ko kang kaiday. Anya? Hala, agsubalit ka. No anya tintulong ko kang kaiday, isumay, isubali mau. Ay, ladingi tagtata. Nga mawa na talaga. Ung tanak, ani ba ka kuno kisayak ti bayad tinwang may? Apay nga ya siniran nak, Bursyaw. Katawang matutang ko kang kabarok. Ada utang yun na imbag anakam kanyak na nasimang. Ha? Tinulungan kayo ti kalabais. Iso nga ita, tulungan dakmay. Tanay, awan na anak ita. Kasapula nga min ti kwarta. Anya? Masapaw, asorwan nyo ti bang bigbig iti utang nga na imbag anakam, nana. Iso tulungan dakmay ta, tinulungan kayo day. Ay, awan na. Hindi ka mat pinilit ide at imulong kanyak. Ha? Si ka mat tinang ipilit iti daya kwarta. Isungawang basol ko rita. Apay ngamin ngaitad mo kanyak. Injulen mo kumaano kasta mo lagaya masingiram dagiti titad mo tulong. My goodness! Naa.
Pangalaak nga ititit ko kada kayo kat kan anak ko lang, tata. Diyak pa'y makatrabaho. Ibagam kanila kay mo ata isutyag diskitar iti ibayad yo kanyak. Awan pa'y trabaho nila kay ko. Kan awan matutang mi kada kayo, apeng asingiran nyo tintad yu at tulong nyo. Kasta talaga Siyak nga ron kasapulan ita di tulungan da mait. Noan niya tinaitulong ko idi kada kayaw. Isumot ti aramida nyo ita kanyak. Tanay! Awang kwarta kaon. Pasensya kayon, tata. Awan na talaga maitad ko. Mapangkay pala iti sa balay, awan na talaga kwarta kita. Anya! Ha! Awang babay na gitatataw. Awan utang da na imbag anakam. Ay, agtal na ka, Bursyaw. Sikat awan babay na. Ha? Di ka kundi tulong no agsingir ka magayam. No nasakit tinaka mo atim mulaong, di indulin mo la kumanti kwartam. Agraraman kang tumit alaklakayan, nakaigam kalat basit iti kwarta, kunamlan asino ka nakabaknangan. Sa itatawanan ka manan, agsingir ka. Ha? Pabayadam, dagitin tultulong mo iti kalabas. Anyat klase apa nagpampanunot ti kasla. Ala, agtrabaho ka kitday. Ing kasi kaswan dagijay binaybay amulam. Tapno adda apitan tangay lakaw. Kat adda pangalaan ta iti kanta. Nanang, ada siyang kwenta yo. Awan kwarta. Nag-imot kayo matanan? Da, awan mo't talaga. Pangala ako maiti kwartak ngayon ako. Katjak pa'y mo't nakaapit iti mula ta anatang. Rason nyo kit di data. Imot kayo nga, anya data? Naa. Uy, Ima, nag-alam ita sinilas mo. Ginatang ko api lang. Ija ngay, Ijay ili. duwan sa matikasta nga sinilas mo. Talon sapay. Bagya kon data maysa. Itid mo kanya kon. Nya. Ah? Kursunadam ayato'y chinelas ko. Awan nga rod. Bagya kon amatan. Kurso na dak ngamen. Ay katun sige, mabiit laeng tain naksukatan to'y chinelas ko. Takukwa mo daytoy. Ay na, thank you. Ay na, nagsingpot ka matanan, Emma. Thank you nga talaga sa uulitin, Anya. Nagdawatan man ang iti dayta chinelas mo pilang. Ni Emma, ananang. Tinesting ko lang nga dinawat katintad na matanan. Anya, ay na anak ko. Di kalagbaing iti kastangar aramidem. Agdadawat ka. May mayatan tag daw-dawat ngam di agtak-takaw. Agpada ama di dagita. May mayat matlangan na di agdadawat. Basta maday, kababain ti kastangar aramidem anak ko. Adala nga ro chinilas mo. Di ang kayo matdumawat no kayat yo. Pakibiyangan yun tumat amin pati pa nagdawat ko. Saan mat nga dakas dagdawat? Yang kayo kit di matdawatan dya sleeper ne bakat emangan ha. Tapnohang kayo nga umapapal. Tilap apalan yung matgamin. Pilang. Tata, bagyo dato nakabitin ito yung adakal nga galon. Away na apay aya. Dawatak ko man. Hanyon samat nga sa usaran dato yan. Ay, usarak na ita. Pagsibsibog ko kadagiti mula. Hay? Ne? Ala? Nalomat gaya man je papayayo. Dawat akon je maysa. Ha? Ay, sige. Alaan mo, ti Maysa. Ha? Agpaiso yo. Ay na, nagsigpat kayo nga kakaruban. Hang kayo nga naimot. Ay, mabit lang ata sukdalay. Ay, sige man nga rod, tata. Ay, pasensya kayon, nataktak kayon. Okay lang. Katje, lemon yung ay. Bagyon sa mat na dyan, dumawatak man. Uy, sige lang. Manggaw at kalatan. Uray ta, nababamay. Kan jay si Leo. Mangugutak to niya ta. Isagpaw ko man iti idangdang ko. Sige lang. Adaw, mga lakalaan. Ay, thank you nga talaga, tata.
Nagburas kayo matgayam iti pipinoyo, tatain siyong. Wine pilang. Awan ti reject na, tata. Ay, awan pilang. Nangina nga may ti pipino ita. Iso nga inla ko may pati reject. Ay, sayang ah. Ay, awan nga, uray maysa. Awan. Ay, kat nakalako kayo nga rodan. Hey, agpabarato kayo nga rodan ah. Ay, Jack pa'y nakasinger. Eh, apay ngay. Yang kayo agsingiran ah. Into no umay allowance pa pilang kung natay nang ipautangak. Ha? Ay? Ni, akin sapatos iji nakawaray jayan tiri daw yu. Ay, sapatos ni bakit dayta. Dinansa mo unay ususaran. Ay, dewata ko na nga rod na nga usaran. Ha? Umanay ayaking ka. Ay, wana kat nagkasakaan kami kanibakat mo. Alaan nyo lang tara. Daan sa amutan. Kung saan pa yan nalabaan? Ay, siyak ton timang laba, tata. Laba akton. Adakan pilang agdadawat. Wan na nga manag-apal. Nagaduman dagita igamaun. Anya man dagitan, dinawat mo manayin. Katintad da. Ay naanak ko, kapilitan nga itida. Ta sigurado dinawat mo manan dagita. May mayatan tag dawat ngam jag takaw kunak manan nanang. Ipadas mo man dato short pa nanang. Dinawat ko kan ni Tata Carpio datoy. Naiwaramat nga may balkon da. Iso nga dinawat ko na tahang kanumat nga susar ni bakat na. Naipat kano kanyanan. Limok magngaminan. Ay manjak, ay naanak ko di kalaagbain. Pati short pan daw dawatem. Kathandang aron nga usaranan. Di pa kaya tayaalaan kayo. Jakmat nga piniliti suda. Kukuyo datan. Hindi kayo katagyaman tailaklak aman kayo nga idaw-dawatan. Anya? Intan makipurdiya pilang. Welcome kano ti amin amapan agdalos. Tangdanan datayaw. Apay adalusan dati balay da? Pumanaw dan ijay ta ipaabang da kano. Ay, Umaikan ta inta tumulong nga agdalos. Ta isupay ti ited datang danta. nasakit isikat ko. Anya? Da kayo latan Angam kita akto mat kay di. Sumurot akto no kaskas ano. Nagladaw kan. Dandani kami malpasen nga agdaldalos. Hanak mat nga umay agdalus. Anya nga ruti ko umay ditaw. Apay nga daig kamuasa ko. Pangusaram dita sa ako. Ayan na di aking balayan nanang. Aday jay kusina, aglut-lutaw. Sige tama panakman ija ayan na. Apay aya, anyat ibagam kenkwana. Secret nanang. Nanang, umuna akong nga gawin niya. Sumaruno kayon ton. Nay, anyat ingkargam dita sa ako abinaklay mo nga ay. Dagitay intad ni madam. Radradyo, lolas kam-kam, kalkaldiro. Aglalaok dagito yan nanang. Inted na, wano dinawat mo manan. Intad na. Sige, mapanako nanang. Ay, umayak mo ten. Mabainak dito yun. Ibabainak mo ten anak ko. Nekat, taswildo yung ngay hanyo pala nga inala. Saanan, kababain. Isuntumit lang nga imay kamandimawatan iti kumkumpurmay. Di kay may nakidalos. Sa ita, imay kadimawat iti kumkumpurmay. Katapay aya, impakajakmat. Jakmat tinakaw. Ay, unay kan aya nga ubing. Agawitan. Ma, hanmon samat nga ususaran dato'y payong mo itiruar ti balayaw. Ha? Ay, us-usar ano rumwara? Adon samat ti payong mo. Dawatak dato yan. Ay addatay daan apayong ko. Isunti alaam no kayat mo. Daytan mangtot ka lang aro doon daan pay. Data baron Ha? Sige matan laglagi pa mema. The more you give, the more you receive. Ay, kwa. Maasi ka kadi kanya ko. Naimbag kanyam tada trabaho yung ag-asawa. Siya kat awan.
Anya nga alakon, gawatak ito yan niya. Sige. Pag umatangak tulaangan iti sa bali. Tata Berto, nagpentas mat data tumba-tumba nga tugaw yun? Ay, Wen. Intil ni kumparik dayta. Regalo na kanyak idi kasangay ka. Aya, nagmayat matanan. Ipadas ko man mataag tugaw, mabalen. Ay, kit mo na. Ay, sige, ito ka ba? Manasay ka. Ay na, nagmayat matanan. Kaslak nga agin inda yun. Hanyon sa matngaws usaran datoy. Dawat ako na. Ay, saan? Regalo na kanyak dayta. Kaya us-usaran mi dayta. Pag sinsinublatan mi kinibakit ko dayta. Hanyo nga bagbagay tagtugaw iti kastoy. Dawat ako na niya, tata. Bagi kon. Anya? Ay, saan? Ay, pasisyakan. Tila bangkiton, tidawatag. Anya kayo matanan, mangtot kayo bangkito pay mat. Ay, regalo na ngamin kanyak dayta. Kat irigalo yung mat kanya kon, Ay, saan mabaling? Ay, pasisyakan. Saan di saan? Imut kayo mat nga laklakayan nga. Ay na anak ko, kababain kan, pampanaganan da ka iti agda, tagdadawat ka nga main. May paritan na yatag dawat? May daruman na yatag dawat? May balodan na yan, anang? Ha? Umapala ang dagita. Ulitak manan nga ibaga. May mayatag dawat ngam jag takaw. Kandi kayo kay diagyaman ta makatipid tayo. Ada dagiti daw dawatak nga usaran tayo. Imbes nga gatangan tayo haanan, di supay ti igatang tayo kuma. Wan ngam pilitem met ti taong agpadawat. Nga oray di da kumakayat kat pilitem adawatan ti dawdawatem kadakwada. Ay na, adamat lang kadakwada data Apay mapilit ko nga rod isudan o talagang handa nga kayat. Wan ngam gumura ka kanumet no di dapat ganti kayat mo anak ko. Ay na maday ti kasta. Ne, anya dagitay mo, Ima? Dagitay man napidot ko di tabasuraan. Napipintas pa nga minabadbado dagitoy. Imbasura dagitay pimanaw a borders di tabangir a balay. Ne, asino nga dagijay? Jak am mo dagijay. Nabiit damit la nagabang di tabalay ti kaaruba tayo. Aya, uy, nagswerte ka matan. Ay, sang hambag matdatan. Wen, pasig abadbado dagitoy. Jakon kinalkal iti unag. Basta binagkat kulatan. Takas lamayat pa'y mat dagiti karga na abado. Ay, dawatak nga rodan Ha? Sige adamat kwarta yung nga igatang yu iti baduyo. Ngam siya katawan trabaho. Sige, bagyak datan niya. Sige, yagmon. Bagyakon niya. Thank you, Emma. Sige. Sige, kukwamon. Wow! Nagpipintas nga talaga. Bagbagay ako, nanang. Nangalaam manan kadagita abadaw. Nang dawatam manan. Napidot ni Emma iya basuraan. Ngam dinawat kon. Manan? Kitaan nyo man bagbagay ako. Nagmayatifit yung nadato bado. Kandato sandal. Husto-husto na kanya. Ay katlaba ampay mat Hanan. Lablaba ampay lang. Usarakid din. Ni, ala, ada pa gan duwa nga pante itoy. Wow! Nagmayat-mat dato yan. Korso na dakti kolor na. Kan ada pa'y, ni, ada pa'y bra. Apag iso ay, narot-rotan dagi ya underwear ko. Ay na anak ko, ibulang mo dayta. Apa nga ibulang ko, sayang Ay sos pati dagita pagtatak ko nam. Uray ko manubarbaraw. Kurso na dak nga rod. Madlaw to pa nga nangina dagi to Ay, Jack, makagatang iti kakastoy ka ngina. Asino dyan na ang light? Ay, nagbangsay. O nga rod. Uray siya katadamat mga angot ko. Na, si kansamot bilang. Si kansamat nanang. Angutom ka de, takilikilin. Angutan niyo matatakay-lakiliyo.
Siya nga tangag paiso aya. Ay ikatiman nga mintabadom. Talo aldawon adi mo sinuksukatan day ta dinawat mo abadaw. Ay, Kun, na, ina. kumanudkod ka. Agagatalak nga rodan. Naggatal ka na yung dato kilik-kilik. Kanta entero nga bagik. Grabe ti gatal na. Oh, Ay sos, ingkagdigaws, agud-gud kansan. Nanang, kataan nyo man no bagbagay ako dati badok. Nay, nangalaam man hindi tabadom. Apay, di mo pa'y laimbulang dagijay, kat agagatal ka lang arudan. Sabali manan datoy. Ada na pidot ko nga hambag. Kat dato tili naon na. Ada te wallet. Ngam awan mo't karga na. Ngam inalaklatan ada te wallet. Dati man kataan nyo ka di. Na, una yun ti panangigpil mo di tawalit. At dakarga na aya. Awan nga ron. Ngam inikak iti basit ha. Anyan, kas kalabak nang iti kastala nga manak ko. Maya tupay. Agunay ka. At dan sapay na iburda anagan di ta pantalon kun badom. Kun, na, agpadamot anagan ti na iburda di ta. Wan, iso nga agpares na gito nga bado. Kanuray dati wallet, adamat lang na iburda nga nagan. Ngay, akin kukwa ngay kadagita. Adamat nagan na. Tsaka mo Hindi daan pa ganano datoy. Taimbel lang da nga rodan. Anya. Ay, inakman gumatang iti bawang kansembuyas. Santo ag-awi dakton. Ay, nabanog akon nga agpagpag na. Mabiit man lang. Siyak te kasasaom, nana. One. Oh my God. Ni, ape nga, ibatan di, ape nga Di ka tinaman. pumanaw. Tamangayawak iti pulis. Si kagayam tinang takaw iti mapukpukaw abag ko. Anaglaon ka dagitin suot mo. Anya nga tinakaw nga ibagbagayo. Ay sus, awan matamo kay ta. Badok dayta suot mo. Kanta igpilam awalet ko. Kukwak dayta. Dayta na iburda anagan ko dita bado nga suot mo ti ebidensya. Kan oray tawalet ko. Impaburdak matlaang tinagan ko dita. Ay, awan na mo kita. Hanak maglagdatakaw. Nakitam, jay kanakan ni Maria, jay daya, june. Jay agnagan iti Mary Jane. Jay ngayon napintas a babae. Wan, nakita kong dadyang ka. Jay kulot kun ati dugtibuok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan, saan ko at type, angkan? Na, tapay mo, kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kahit ko, angkan. Diyak kahit ti kasya kapintas. Tas anak ka may bagay kan ko na. Nanumuak la lalaki, angkan. Kat no nagtaer ka, agbagay kayo ay ti dayja a babae. Kan sigurado akayatan na ka. Tas ikati katairan a baro dito'y lugar tayo. San mo't angkal? At umad dagiti natataer ngam siyak dito'y Wala, ngam nangasawa na amin nun. Sikalat baro ang natairan anabat-batay. Ingkakidarman kanakan, sayang dayay. Manjak angkal? San ko a type? Nagkapoy dayay akanakak. Iritretok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payaya day dya babae. Hun ka now, ta dinamag ko ni Maria. Awan ka no pa'y nubyo na. Ilakad ko kumani June, ngam di nakakayatan. Ay kabay-baya mano, di na kayat. Saan nakit ka no ataypan, kat nakapimpintas na dya babae. Nagpudaw, nalabasid dya bibig na. Ganay na, nagsisipukul ti pamagina siga. Nang rona no kas dya nga ag-short pan. Bagbagay na. Anay ko, abay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas katikas tangay tsura amon. Oray ka kidam-kidam mamang ibagbagay tikasta. Arsa balaklakayan. Ipadlaw mula pagpampantasyam day jay. Ni Mima mo, naira namit laan nagkirimak Di mo ka di ikan iti sa bali akay papananday ta. Tas ikalang mo ti pagpampantasya ak.
Palusot ka keda, laklakayan. Narnakanan ni Mima. Gamsak. Dakpay la makaturog. Hay. Kas lamakit kitak pa'y lang aging gayta tiro pa day akanakan ni Maria. Unay mga minapintas day dya babaeng. Nay dumduma ti ginapintas na. Makapaawis rik na. No baroak la ko maarmak day dya babae. Gaman yan. Tada mga minasawa kaon. Padasik kumamot tag checks. Mabuti nga man. Tigre mo ito asawa kang wagimon. Ay, agkapoy tumaday dyan ni akanaka. No kaya't nakumatay ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram gankwana. Tapno da pambar ang maasit gak na dyan babae. Di na mo ngaming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti day dyan balasang. Nay, papanam si Naida. Una yan, ti kasta apurmam. Kas kalalalaki, ti kasta ngay turam. Agkat lalaki ak mata talaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto, nabayag mata nakastu ti kinataok. Damagan niya pa lang. Kahit anya nga rin ti pakarik na iti ayat. Babae? Wana, Uncle. Kahit adan nobyam. Awan pa ita, Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, ada iritokin ka si Naida. Napintas a balasang. Ha? Sino nga, Uncle? Di ka anakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakaday jay, tagwapo ka atumbo eh. Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. Nay, ada ka magam dito store Bernard daw. Maya mo ti sisik kawilam dito eh. Pampaangin akman, tatabar daw. Tawan angin, hindi balay may. Aywan, nakita mo hindi napintas abalas ang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, tatabar daw. Nagpintas nga roday dyan. Kursunada. Ng mabainak nga garam. Di naklaya di pagan ano day dyan. Tas anak agwapaw. Kun nang duda. Ay so, tumaer ka no agdigos ka Bernardo. Ha? Kas tamang tiimbagam iti kanya kaon. Ngam pinadas kaon di nagdigos iti namitlaw iti may sangal daw. Ngam isulat tamang. Sana nagbaliw ti rupa. Panagrik nam lang dahi ta. Ngam tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. Adda nga mindag itay babay ano na banglo ti lalaki. Tumaer dan iti panagkita da. Ha? Kas tanga-tangag paisaw tata? Wan, no kayat mo, hikan ka iti bang banglom. At daya, wala, no libre ka ikaw. Ngam no at bayad na uro sa anang. Ala, inka nga ro dagdigosan. Takuyugan ka numalam, Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tata. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkag digusan. Sa kan to umay balay, taikan kay ti pagbarom, kan bangbanglom. Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbok-bok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernardo, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol ngamin ang nabanglaw ang mapanagaram. Na, impabadom pa'y kang kuanan tabadom. Anya day ta itad mo, wano? Katuna, unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin gini Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawag. Un tata, awan problema. Apay, asino te mapanwar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria nana. Anya? Kano nagpintas, dayjay, barok? Iso nga ron nga arman na tanapintas.
Abay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay naimbaga no saan naka basta danday jay. Kanyat amom ngay. San mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak ya asawa iti sana gwapo. Wana ngambak nang siguro dagi dyan lalaki. Ngam ni Bernardo ngay. Saan matabak nang? Ngun nagpaisaw tata Bertaw. Sa anak man abak nang. Imbag no kaya tanak ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makamo king ka Bernardo. Siyak ti mangyaram king ka. Diskartik daytan. Ala, mapantakid din. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Mabalain ti umay agpasyar. Ipasyar ko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasyaran niyo? Umay pasyarin ka no ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanyak, tamabain ka no. Ha? Sumrag kayo, Kaka Berto. Nga maglablaba mo ni Mary Jane at DJ likod. Sana problema, Kaka Maria. Makauray kami. San ka day, Bernardo? Uwing tata. Alangarod sana bali tadanda ni Malpas day Chayan. Agis ispin laungan. Ha? Hoy, Bernardo. Di ka maturog Bernardo. Naiturog ko man ngagpaisaw. Makapaturog man nga mintaguray. Tagiwat mo Abangan numangagda ka. Kababain. Apay, di penalpas ni Mary Jane ang naglabaya. Diya ka mo Nagbayag mo garaw. Nagawid aksabay tata. Ayabang dakto na dan ni Mary Jane. Ay, saan Panawan na ka dito yan. Naimbag nga oras yun, tata. Bernardo. Ay, kastama kang ka, Mary Jane. Pasensya kan. Nadisturbo ka. Siyak ti agkid daw iti pasensya. Ngamin, naguray kayo iti nabayag. Saan mo? Ayos lang. Nairuam kami nga gururay. Anyat gagara yu, tata. Nagpakuyog ni Bernardo kanyak. Tama bain ka noonay kang ka. Kaya't nati makigayam kang ka. Ay, apay amabain ka nga, Bernardo. Kit nabayag mo ten nga kit-kita tayo di istorno ko, Yun nga raw. Diyak man amaw. Tama ba nga ba ihinak mo tungging ka? Damdamagan ni Bernardo, no mabaling ka no, te makisinangad kang ka, Mary Jane. Katun, day talaga yam. Awan problema. Kan damdamagan na, no talaga mutla ka no, single ka. Nga awan nobyom. Tapno awan to ti pakabasbasulan na. Awan pa'y nobyo, Bernardo. Si Kangay. Apay, awan pa'y nobyam. Awan pa'y nobya na, Mary Jane. Agsao ka, Bernardo. Di baling, ta isasawan nak ni Tata Berto ading lapsat. Anya? Awan, adaytid ni Bernardo kang ka, Mary Jane. Daytoy man, Ni, nagadumot ang chocolates na ito yan. Ginatang mo, Bernardo? Wen, ginatang na, Mary Jane. Amo, Mary Jane. Kursunada na ka ni Bernardo. Ha? Agsao ka magami na, Bernardo. Hey, si Kanang, Tata Berto. Isawan naklatan. Managbabay na talaga na ito, Baraw. Nagpintas ka kano, Mary Jane. Kastatis ang kaibaga na kanya. Kat, agyaman na Bernardo. Awanan yaman na kano, Mary Jane. Aywan, agkape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kaya't ni Bernardo de Cape. Ay, paborito na daita. Ay, Si kamot gayam ti masabat ko, Bernardo. Naggapuam. Dito istor, Mary Jane. Agdardaras ka di. Saan, Mary Jane? Apay ka day? Kwa,
Kayat kula ko mga ibaga ken katigasat mo kanya. Tapno saan ka amang namnama. Ken tapno saan ka amataktak iti anyaman at trabaho. Ha? Sumapul ka laangan iti sabali nga armam, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kanya. Anya? Agsaysayang kala iti oras no sumanubli ka iti balay. Taawan mo't namnamam kanya. Ha? Kituan ano kasta ti ko na Mary Jane. Awatik tigasat ko kin ka. Narigat mo'y pilit ko ti bagay. Nay, nakasukat kamot kat malaman. Papanam, Bertang. Inak manan yaram ni Bernardo. Mapan mo yaram ngam si kamat tinagpurmay ti kastaunay. Hindi ko sampay. Inpumada ampayan. Ay na, alangan mo't anang dudak, makikuyog kini Bernardo. Kababain mo't ijar arman na, tulungak nga agaram, tapno makaasawan. Ay, agsaysayang kay iti oras yaw. Jakpat siya nakayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatan na, siyak ti makaamaw. Aywan, ayan tay bangbanglaw. Jak mo mabiru ka na yun. Ibusam matibang banglaw. Nagbuslon ka nga bangbanglaw. Kan napayaya kas tauna purmam. Kat kuyogam laang man ni Bernardo. Wano adamot na nararmam ijay. Ararmam sama ni Marian. Aho, itan niya aga po. Pagan ano mo na dyan ngay. Aga-aramak baka pa eh. Nita... Ay, apay ka gistong ka ngay. Nagalas ka ti kastasong Batman. Ano ko? Talaga nga ipadlaw mo nga dapay la planom nga garam iti sa balay. Kat siya asawa ka lang arudan. Ay, garatigit ka, alaklakayan. Jak mapanijayan tata. Mabay na kaon kini Mary Jane. Pagbay na maya, kitadak mo tamang tulong kang ka. Nasabat ko ngamin idikalman ni Mary Jane ni Jedalan. Kat binastid na kaon. Anya? Asos, subsubukan na ka lang dayjay. Panubok na lang dayjay kang ka. No talaga mo't laan na ibtor ka kaguray. Kuna naman, nagsaysayang lakanaw iti oras ka. Tawan ka no namlamakin ko na. Sumapulak ka no iti sa baling armag. Oh, patpat siya mag. Alaki di, agrobot ka. Tamapantay di balay da. San ka ama upupay at agos? Ipakita mo ti kinasaot mo nga agaram Tata Bertaw. Ala, ingkag di ko sin, tagsukat kan. Darasam! Saan ka di nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ha? Ay kwa, imbaga na. Ngam kayat nalakanaw ti agilibre. Ilibre na kakanaw. Anya? Saan ka day, Bernardo? Uwan ko na ma. Uwan, Mary Jane. Ala pagbigyan ka, Bernardo. Sa dino nga rod, ti pangilibriam kanya. Ngam sumurot kayo tata. Tapno adda kadwami. Areglado, Mary Jane. Mapantayo iili. Ije restaurant ti may sa akalugaran tayo. O sige, day talagayam. Ngam italaang day to ya. Inton sumaruno, yakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo. Tapno saan nakakagura iti panang basted ko kenkwana. Ni, aglakla ko dagayam iti arak dito tata. Wen, Mary Jane. Oh, at iti inumam. Sige Sa bagay, nairwama kun nga agin inom. Tapos aray rumwar kami idi nga ag nightlife kadagiti barkada. Sige nga Rod. Tangay nalpas tayon anangan. Rugyan tayo mutan ti aginom. Tata, Jenwang kong. Di tayo ka di ipayagawin. Inakipastor Jenwang kong. Ay na, bay-bay aman pala day tarwang. Anyat na papatagin kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata, Ala, agsat tayo. Uray basit lang. Laro, isat mo. Awanan ti tao dito ayan me. Nabartek mo na Bernardo kini Mary Jane. Iso nga indumog dan dito lamisaan ngayan me. Padasik man nga akbayan ni Mary Jane. Numarik nana.
Hindi. Dinan sa narik na. San ang nagkutay? Hay. Gundaway kundatoy. Rimwarte kalugaran me. Ngakin kukwa dito'y nanganan ken naginuman me. At siguro na pan naginata. Ayos ko. Maramid ko ti kayat ko. Tawan tao dito ayan me. Anggal, naimbag ta nakita ka. Ala, anya tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, abay. At na naibaga kanyak ti kalugaran tayo, ananganan nyo ije ilay. At da nakita na ije CCTV da. Kat nakita da ijay, tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, chinansingan nyo ka no? Pudno ay anggal. Ha, ay, dyan mo da ita. Awan amok dita. Saan siguro asya ka? Ni Bernardo siguro. Da kayo nga, Rod. Ay, sos. Ang mga numakadaanon kini Mary Jane da ito. Nabartik ka nung amin din. Iso adi na siguro nadlaw tinaramid yung anggal. Ay, basta di da kiramraman dita. Awan amok dita. Laklakayan ka di makay naknakan. Mima, gusto ka nila. Di ka lang ba initikas ta nga raramidam? Awan mo't kinapod no ti magpamasol na kanya. Anyangawan, kit nakita ka mismo iti CCTV. Impabuyad na kanyak. Ha? Hindi kan makapaglibak, Bertaw. Kit makamo ka na idarum na ka ni Mary Jane. Naimbag nga oras mo, Maria. Ada ni Mary Jane nakanakam. Adala ko man napatag nga ibagakan ko na. Ay nagawidan ni Jay lugar da, Berto. Ha? Kwa? Indarum nak nga taka ka. Ay na, saan? Tadi na kanukayat ti may babain. Iso apim manahon. Ha? Iso aswertem. Takas jay ti pangedeng jay kanakak. Tano saan? Maipabalod ka kuman. Naimbag lakid, Zain. Sa saan ang nagdarum ni Mary Jane? Bakit? Oh, agyaban nak. Wan, swerte matalaga. Nga malas mo mat, tasinaan kan. Ha? Apay ngay Mima? Mangibabain ka nga asawa. Siya asawa ka, ngam kasta tinararamid mo. Nagsakit tinaramid mo, Berto. Pananglipot tinaramid mo. Isa pasensyakan. Agsinadalangan. Saan ka di Mima? Bakit? Saan mo ako nga nuwawang ka nak? Agawid ako ni ti lugar ti may nga nagta. Makamo ka mo na mga ibiro kiti bagay. No sa dinaw ti pagkipagnadam. Tano siya, desidido ako na mangisinakan ka.